Kung mag-post ka sa social media, ayaw kahadlok sa opinion sa uban. Kay real talk, ang ilang opinion, wala nagpakaon sa imong pamilya. O dili pod na makapausab sa imong kinabuhi. Daghan kayo nato nga gusto mo asenso, pero mahadlok mo sugod. Tungod sa hunahuna sa lain tao. Pero paminawan ni ka journey, every time nga mo chase ka greatness o magpakatinuod ka sa imong kaugalingon, agad na mo istorya. Normal ra na. Say na nga naglihok ka. Ignore the noise. Focus sa mission. Kay kung dili ka mo storya sa kamera karon, kanus pa. Ang problema, dili ang critics. Ang problema kung hunong ka tungod nila. Ang confidence, dili mo abot. Gihimo na nimo pinagi sa action. Start messy, start awkward, pero start today. Comment, start kung sugda na nimo karon. Follow para sa more real talk lessons. Push, push, push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man dayo. Gayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. See you, the journey.